Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa tong talahuron nga Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi ug sa kahugpungan sa tibuok kaparian dinhi sa lokal nga simbahan sa Osamis. Kini na usab ang inyong higala, si Reverend Father Eman Pujutan, ang magahatod kaninyo sa atong pagpamalandong karong adlaw. Nya adlaw karon nga Sabado, September 14 sa tuig 2024. Ug karong adlaw gi sa ulog sa tibuok sambahan ang kapistahan, ang dakong kapistahan sa kadaugan sa cross o the Feast of the Exaltation of the Cross. Ug nining adlaw nga Sabado mga igsoon ko ni Kristo sa atong pagsaulog nining kapistahan, nining dakong kapistahan sa kadaugan sa cross, akong pagtimbaya ngadto sa tanan natong mga suking tigpaminaw nga naminaw diha sa tong AM ug sa FM sa DXDD sa AM 657 unya sa tong FM 100.7. Unya pod nini nga atong mga sige og lantaw, sige og comment usab ug sige kaning ang paminaw diha pod sa FB page sa DXDD kaninyong tanan akong pagtimbaya kaninyo o hinaot ako pang hinaot nga kamo karon ana kamo or kamo kamulo na sigurong nagdigamo or ang uban siguro nga samtang nanilhig sa gawas, sa mga sagbot sa gawas, nag-tune in sa ato ang radio station samtang nanilhig, naminaw sa atong pagpamalandong. O ang uban siguro ang mga ginikanan, nagluto siguro, nagdigamo, nagandam nga aron nga inika alas 7 o inika alas 6:30 magdungan gayud sa pagpangaon ang tibuok banay. So akong panghinaot nga kamo anaa sa mayong panglawas o nga kamo madasigon nga sa kanunay maningkamot gayud nga mosunod sa mga sugo sa tong Ginoo ug sa kanunay maningkamot nga mopuyo sa usa ka kinabuhi nga gayud usa ka kinabuhi nga makapahimuot ngadto sa atong langitnong Amahan. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan natong mga benefactors nga kanunay gid walay puas nga naghatag sa ilang pledges aron nga kining atong tulumanon sa matag adlaw kanunay gayud nga mulahutay nining atong pulpito sa kahanginan nga kanunay nga nagsuporta aron kini atong pulpitos kahanginan makalahutay sa pagtuman sa iyaang trabaho isip maoy tigsangyaw sa maayong balita diha sa atoang kahanginan sanglit kining pulpito sa kahanginan ato maning tanan busa maning kamot kita nga ato ning suportahan busa sa tanan nga mga benefactors akong pagtimbaya kaninyo karong adlaw. Ako usab nga pagtimbaya sa tanan nato mga teachers sa public schools, especially na gyud sa tong private schools, sa mga schools nga member sa Archdiocesan Commission on Education nga gipanguluhan sa atoang superintendent nga mao ang atong Arsobispo, si Archbishop Martin Sarmiento Khumuwadidi, ug usab sa atoang ACE nga supervisor, si Dr. Rosa M. Lantaka. O sa tanan nga mga teachers sa atong high school, tanan nga mga teachers sa college, o tanan nga mga teachers sa elementary, sa public schools o sa private schools, especially sa schools nga member sa Archdiocesan Commission on Education, akong pagtimbaya kaninyo karong adlaw. Nga igsoon ko diha ni Kristo, nining adlaw nga Sabado, ning kapistahan, nining dakong kapistahan sa kadaugan sa krus, ang atong ebanghelyo, nga atong pamalandungan, kinutlo sa ebanghelyo ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon ngadto kang Nicodemus, wala pay nakasaka sa langit, gawas ni adtong nanaog gikan sa langit, ang anak sa tawo. Ingon nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon, ang anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay
kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay walay padala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas ni ini. Ngaigsoon ko na ni Kristo ang ebanghelyo sa atong Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa dili pa ako mo padayon sa atong pagpamalandong, nining atong kapistahan karon ning kadaugan sa krus o usab sa atong ebanghelyo nga gikotlo sumala sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 3 nya bersikulo 13 hangtod sa 17. Buot day ako nga mo paabot usab sa akong pagpasalamat di ano, nalimot ko gina sa introduction, pagpasalamat on behalf sa tanan nga namuy dinhi sa tuang sa Archbishop's residence, no, sa ngalan sa tong Arsobispo si Archbishop Martin Sarmiento Comowadidi ug usab sa ngalan sa Economos si Reverend Father Juniber Undo Roma nga mausab ang ato ang Chancellor sa Archdiocese ug usab ang rector sa tuang Kota Shrine sa ngalan o on behalf sa namuyo dinhi, buot ako nga mopasalamat no sa tanan gayud nga nagpaambit silang gasa nga ni kanamo. Especially gayud no puno, ako special nga i-mention si Reverend Father Nestor M. Duhilag nga mao ang kasamtangang kuraparuko sa parokya ni San Vicente Ferrer diha sa lungsod sa Bonifacio. Nga siya naghatag gayud og kaning mga lansones, naghatag gayud og kaning durian, usab naghatag gayud og kaning mangustin, apil na usab ang rambutan. Busak ang Father Nestor M. Duhilag ang kuraparoko sa parokya ni San Vicente Ferrer sa lungsod sa Bonifacio. Daghan kayong salamat gyud pad sa imong pagkamanggihatagon. Daghang salamat sa imong pagpaambit sa gasa nga imong nadawat gikan sa Ginoo nganhi gayud kanamo. Salamat nga imong gipadagayday ang gasa sa Ginoo diha sa imong mga kamot ug niini niabot gayud kanamo ang gasa nga imong nadawat gikan sa Dios. Ako usab nga pagpasalamat kang Reverend Father Alfredo Fred M. Malalis nga maoy kasamtangang kuraparoko diya sa parokya sa Batang Hesus diya sa lungsod sa Clarin. Kay usab siya nagpaambit sa bunga sa iyang mga gipangtanom nga mga fruit trees, for example mangosteen, nausab ang lansones, nausab ang kaning rambutan ug atong niaging ambulan ning hatag pod siya ug kaning bugas no aron nga moy among kanon dinhi sa Archbishop's residence sa akong amigo si Reverend Father Alfredo Fred M. Malalis. Daghan kayong salamat sa imong pagpaambit sa bunga sa imong mga tanom. Tamis kayo gayud ang kanibetong magtanom ta o nakita mo kaon sa bunga, kanibetong makakaon na ta sa bunga sa atong gipangtanom. Sus tamis kayo. Ug kami gani nga wala nagtanom niya na igurami kanibetong nakaambit sa grasya nga ila ang nadawat ilabi na kang Father Fred nga kami nga wala nagtanom pero nakakaon sa maong grasya. Kami gani nakaingon nga tamis kayo, lami kayo, gani hurot na gumikan sa katamis na hurot na gyud. So busa kang Father Alfredo Fred M. Malalis, daghan kayong salamat Father sa imong pagpaambit sa grasya nganhi kanamo, labi na kanamo dinhi nga namuyo sa Archbishop's residence. Ako usab nga pagpasalamat sa akong kabski si Reverend Father Alejandro M. Balbuena nga maoy kasamtangang kuraparoko sa inahan sa kanunayng Panabang Parish diha sa Barangay Katipunan, lungsod sa Sinakaban. Si Father Loloy mo'y ang parish priest sa inahan sa kanunayng Panabang Parish diha sa Barangay Katipunan, lungsod sa Sinakaban. Tungod kay siya sa matag-anhin niya dinhi sa Archbishop's residence sa matag lugsong niya sa gayon magdala gani sa ugasa, prutas, mangosteen, rambutan, lansones. Unya magdala po na siya og kaning mga lagutmon. Abot lang nakaila pa ba mo kaning lagutmon? Mao man na kanang mga gabi, kanaka, mga kamote, usa magdala po na siya og kaning saging, no? Salamat kay Father Loloy, Alejandro Loloy Balbuena sa imong pagpaambit sa unsay imong nadawat nga grasya diha sa parokya sa inahan sa kanunayng Panabang, sa imong pagpaambit gayud sa grasya nga imong nadawat. Imong parokya gi-dedicate sa inahan sa kanunayng Panabang ug ikaw nga pare nga nasan diha sa kapari sa kanunayng panghatag. Kay muhatag man siya sa iyang grasya nga dawat, iya man pong gipaambit nganhi kanamo. Busa kang Father Loloy, daghan kayong salamat no. Kang Father Fred, kang Father Nestor Duhilag sa inyong pagpaambit sa grasya nga inyong nadawat, pagpaambit nganhi kanamo. Tamis kayo ang mga prutas, lami kayong kanon, ug gumikan sa katamis sa prutas, ug gumikan
sa kaning kalami sa kaning bugas nga gidungag, nahurot na intawon, nahurot na. Bitaw, salamat kayo ninyo mga father sa pagpaambit sa inyo ang grasya. Mga igsoon ko na ni Kristo, anita sa itong kasaulugan karon. Arisirot na mamalandong sa Ebanghelyo ni Kristo o sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, anita sa atong kasaulugan. Kita nagsaulog sa masa kong giingon kaganina, nga kita nagsaulog sa karong adlaw, September 14 sa tuig 2024, kita nagasaulog sa kapistahan, dakong kapistahan sa kadaugan sa krus. Kining kapistahan sa kadaugan sa krus adunay tulo ka mga historical events nga atong madumduman niini, or kining atong kapistahan sa kadaugan sa krus, the Feast of the Exaltation of the Cross, adunay 3 historical events nga atong makonek. Una, kini bitawng ang pagkakaplag sa tinuod nga krus, nga ang nakakaplag nini si Santa Elena. Si Santa Elena, mao siya ang inahan ni Emperor Constantino niadtong panahona. Unya siya naghimog pilgrimage padulong didto sa Jerusalem. Ug niadtong matod sa kong source, niadtong 326 iya ang nakit-an ang relic o katibitong or ang kaning restos, usam ng restos sa Espanyol mo ng restos, mura bitaw kanang kabilin sa katibitong tinuod nga krus ni Kristo, iya ang nakit-an didto sa Holy Land. Usbon ko, si Santa Elena, sa diyang siya naghimog pilgrimage ngadto sa Holy Land, sa Jerusalem, niya pagkabot niya didto, nakit-an niya ang relic sa tinuod nga krus diin gilansang ang atong Ginoo. Na kini nakaplagan sa tuig 326. Ug busa mo na ang first historical event nga atong makonect sa ato ang kapistahan karon, the Feast of the Exaltation of the Cross. Ang ikaduha nga historical event diya sa kasaysayan sa atong simbahan, niadtong tuig 335 o 335, naghimo og kanibitawng basilika sa Holy Sepulchre o sa basilika sa balaan nga lubnganan ni Jesus, kinsta si Emperor Constantino, ang anak ni Santa Elena. Naghimo siya og kaning basilika sa site diin nakit-an sa iyang inahan nga si Santa Elena ang relic sa krus nga gilansangan ni Kristo. O kinining maong basilika gidedicate ni adtong September 13 sa tuig 335. Unya, matod sa tradisyon, matod sa source nga akong nabasahan, pagkaugma o sa karong September 13 gidedicate ang maong basilika diin gitukod sa site asa nakit-an ang cross ni Kristo og mao po ang site diin mao'y gilubngan ni Kristo. Unya, pagkaugma September 14 gidedicate ang maong simbahan. Ug matod pa sa tradisyon sa pagdedicate sa maong simbahan, gipagawas kining relic sa tinuod nga krus ni Kristo, gipagawas aron nga makita sa kadaghanan. So mao to nga the Feast of the Exaltation, giisa ang maong krus. Ang krus din gilansang ang atong Ginoo. Ang krus din ang dugo sa atong Ginoo sa diyang siya gilansang ning tapot. Ang krus din ang unod sa atong Ginoo nga sa diyang siya gilansang mitapot. Ug ang krus kung diin namatay ang atong Ginoo, gipakita sa katawhan niadtong September 14, 335. Tuig 335, a day after diin gidedicate ang basilika sa balaang lubnganan ni Jesus. So mao to ang ikaduha nga historical event karon mga igsoon ko diha ni Kristo. Niadtong tuig 614, kaning mga Persians nga dili ni sila mga Kristiyano, ila ang gilusob or ila bitawng anang gisulong ang siyudad sa Jerusalem. Unya napildi ang siyudad sa Jerusalem ug karon ang katubitong imahen o katong krus ni kung asa gilansang si Kristo gikuha sa mga Persians, kay motoy murag simbolo silang kadaugan ug kini dako kayong sacrilege
alang sa tanang mga Kristiyano, ilaban sa tanang Kristiyano nga namuyo didto sa Jerusalem kay gikuha nila ang krus nga mag-venerate sa katawhan nga gipakita niadtong September 335, a day after sa dedication sa Basilica sa Holy Sepulchre. Kini gikuha sa mga Persians sa dihang ilang napildi or ilang naangkon ang kaning syudad sa Jerusalem ni adtong 614. Apan, 8 ka tuig ang milabay sukad nga napildi ang syudad sa Jerusalem niadtong 614. Pinaagi ni Emperor Heraclius, ila ang nakuha og balik ang syudad sa Jerusalem ug ila usab nga nakuha og balik ang krus ni Kristo. Ang krus diin asa gilansang si Kristo. Sa muna ilang gikuan nga kadaugan sa krus gumikan kay sulod sa 8 ka tuig din kaning krus ni Kristo anaa sa kamot sa mga Persiano nga dili mga Kristiyano, mga Persians. Kini sulod sa 8 ka tuig kining krus ni Kristo anaa sa ilang kamot. Apan pinaagi sa pag-lead ni Emperor Heraclius, nakuha gayud ang maong krus, nakuha usab ang Jerusalem niadtong tuig 622. Ug pinaagi niining 3 historical events. Una, pagkakaplag sa krus ni Kristo, niya ang nakakaplag si Santa Elena, ang inahan ni Emperor Constantino. Nakaplagan niadtong 326 asa didto sa siyudad sa Jerusalem. Ikaduha nga historical event nga atong ma-associate nining kapistahan sa Exaltation of the Cross mao nga a day after sa dedication sa Basilica of the Holy Sepulchre or the Basilica sa Balaang Lubnganan ni Jesus gidedicate niadtong September 13, 335 o pagkaugma September 14 a day after sa dedication gipakita sa public ang katong krus ni Kristo. Ikatulo niadtong 622 nakuha og balik sa mga Kristiyano pinaagi usab sa pagpangulo o sa pag-lead ni Emperor Heraclius, ilang nakuha balik ang krus ni Kristo nga anaa sa kamot sa mga Persiano nga dili mga Kristiyano, sa kamot sa mga Persians nga dili Kristiyano, sulod sa 8 ka tuig. So ilang nakuha og balik kadaugan sa krus. Ug mao na mga igsoon ko ni Kristo, ang tulo ka mga historical events nga atong ma-associate sa kapistahan sa kadaugan ni krus, sa kadaugan sa krus ni Kristo. Ang pagkakaplag sa krus sa tuig 326 pinaagi ni Santa Elena, ang pagpakita sa balaan nga krus niadtong September 14 sa tuig 335, usa ka adlaw human nga gidedicate ang Basilica diin nakit-an ang krus. Unya ang pagbawi sa krus nga sulod sa 8 ka tuig anaa sa mga kamot sa mga Persiano, nabawi kini niadtong 622. Apan kining kasaunugan nga igsoon ni Kristo, kining kadaugan sa krus dili kita wala na ta nagdumdum sa 3 historical events. Wala na ta nagdumdum sa pagkaplag sa krus, wala na ta nagdumdum sa pagpakita sa public sa krus day after sa dedication sa Basilica sa Balaang Lubnganan ni Jesus. Wala na buta nagdumdum sa pagkabawi sa krus gikan sa mga kamot sa Persians. Apan labaw sa tanan sa pinakataas niini mga igsoon ni Kristo, nining kapistahan sa krus, sa kadaugan sa krus, kita nagsaulog sa kadaugan sa krus nga nakabot sa atong Ginoo. Ang kadaugan sa krus nga mao gayud ang kaluwasan sa atong kaluwasan gumiken kay pinaagi sa balaang krus ni Kristo, kita man iyang giluwas. Og mo nito makita diha sa ebanghelyo. Sa ebanghelyo atong mabasa nga giingon nga si Moises nagamaog kanib itong katong halas nga tumbaga, unya iyang giisa ato nang mabasa sa libro sa Numeros chapter 21. Kaniadtong panahona gipangpaak magbitin ang katawhan ug sanglit ang mga katawhan ning duol kang Moises kay dili man sila gustong mamatay. Subusa nakigistorya si Moises sa Ginoo ug giingnan siya nga pagama og bronse nga halas o halas nga tumbaga, unya kini ibutang sa tuko nya iisa ug kinsa katong mulantaw sa halas maayo og dili mamatay. Nya mo ni ang gigamit nga imahe nga susama nga kaning bronze nga halas nga gigama ni Moises pinaagi sugos Ginoo giisa didto sa disyerto ug si kinsa katong mulantaw sa halas mamaayo nya dili mamatay mao pud si Kristo. Si Kristo nga giisa diha sa krus
Unya gilantaw gayud sa tanan. Unya gingon diri nga ug kinsa katong mutan-aw ug mutuo ni ini maluwas. Ug mao ni ang kadaugan sa krus mga igsoon kay Kristo. Ang kadaugan sa krus mao gayud ang atong kaluwasan. Bosa importante kayo sa ato ang krus. Mao ba ito nang kita manguros magita mo nang sa atong pagsaulog sa santos nga misa sugdan man nato sa pagpanguros. Unya tapuson usab sa pagpanguros. Ug sa matag sulod nato sa simbahan na may holy water doon sa portahan, mo kwanta atong idip ang atong fingers sa holy water unya manguros ta kana timaan man sa krus. Unya kung magbiyahe ta, adisert ta magbiyahe, manguros ta daan, magampot ta daan, sa dili pa ta mangaon, magampot ta daan, sa dili sa pagkahuman og kaon, magampot ta daan, pinagis pagpanguros. Sa tanan tong buhaton sugdan sa pagpanguros ug tapuson sa pagpanguros nga naman. Kay kining krus nagpahinom kaning cross ni Kristo, nagpahinom naman nato sa kadaugan ni Kristo nga mao ang atong kaluwasan. Pero nay uban moingon nga nganong manguros man mo, inyo manggilansang og balik si Kristo kay alang kanila ang cross nagpahinom dom sa kaning silot. Kana connected man na sa historical context nga naman kay sa panahon sa mga Romanos. Di ba katong gilansang si Kristo, panahon man to sa mga Romano, sila man ang nag-occupy sa kaning Holy Land niya atong panahon usab kusog kayo ang Roman Empire. Sa panahon nila, ang kanabitong pinakabugat kayo nga punishment mao man ang ilansang sa cross. So, but pasabot kung ikaw, but pasabot kung ako, kung ilansang ko sa cross panahon sa mga Romano, but pasabot niya na nga isa ako sa pinaka-notorious nga kriminal. Kay kinsa lang man tong mga notorious nga kriminal, mao mailansang sa krus. Nga naman kay ang krus, mao na siya ang pinakabugat nga silot sa panahon sa mga Romano. Apan sa diyang gitapot na si Kristo, apan sa diyang gilansang na si Kristo diya sa krus, nausob ang imahen. Ang krus dili na simbolo sa silot. Unsa man? Ang krus nahimo ng simbolo sa gugma ug kaluwasan. Usbon ko, ang krus dili na simbolo sa silot. Ang krus simbolo na sa gugma ug kaluwasan tungod kay si Kristo siya gilansang man diya sa krus ug pinaagi ning bala ang krus kita giluwas ni Kristo. Busa ang atong kadaugan nining pagsaulog nato sa kadaugan sa krus kita nagsaulog usab sa atong kaluwasan kay ang kadaugan sa krus mao man ang atong kaluwasan. Muna makaingutan nini sa Ebanghelyo nga gikutlo sa Ebanghelyo sumalan sa Nuno kapitulo 3 nya bersikulo 13 hangtod sa 17 kita familiar kay niya ani nga verse John 3:16. Saman, for God so loved the world that he sent his only son that whoever believes in him might not perish but shall have everlasting life. Mao ni kung mulantaw ta ni Kristo nga gilansang diya sa krus tungod kay gipadalas siya sa amahan dili aron pagsilot sa kalibutan aron pagluwas niini nya kita giluwas ni Kristo gikan sa atong pagkaulipon sa sala pinagi sa kamatayon diya sa krus busa kita nga mulantaw og mutuo sa krus ni Kristo kita gid maluwas mo ang krus mga igsoon ko ni Kristo importante gayud sa atong kinabuhi mo nang manguros ta nya ato pong tarong pagpanguros nayubat po nga manguros nga murag kada betong gipa og lamok diri sa ilang dughan ba nang murag napuyuban nga manguros nga murag nagpapaharag buling man dili tarongon atong tarongon ta pagpanguros nya hinahinay sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo amen nya kita diha sa eskwelahan maski diha sa katilingban diha sa mga gagmayng simbahanong katilingban unya kung kita mo'y kana betong ipalid ta kanang kitay mulid kita gihangyo nga kitay mulid sa pagampo nya sugdan sa pagpanguros di pod sa puga gayam-ayamar po di pod tarungon sa pagpanguros atong tarungon sa pagpanguros kay kanang cross alang nato sa diyang si Kristo gilansang diya sa cross namatay sa cross kita man pinaagi sa sign of the cross kita gipahinumduman sa kadaugan sa atong kaluwasan mao na ang kadaugan sa cross ang kaluwasan sa tanang tawo nga mutuo mulantaw ni Kristo ug mutuo gayud kaniya kay sumala sa Ebanghelyo nga nagkutlo usab og ang usa ka panghitabo sa karaang testamento diha sa libro sa Números kapitulo 21 nga susama nga ang bronze ang katong tumbaga nga halas nga gibutang sa tupon giisa ug kinsa katong mulantaw sa halas dili mamatay kita usab nga moy mulantaw
ni Kristo nga giisa gilansang diha sa krus, dili usab kita mamatay. Makabuton kita sa kinabuhing dayon kung kita mulanta og muto nini. Kaya ang kadaugan sa krus mao man ang kaluwasan sa tawo. Ug kining kaluwasan sa tawo mao pud ang kadaugan sa tawo. Mo bitaw kabantay ta sa ebanghelyo ko, sa ebanghelyo mga igsoon ko diha ni Kristo. Kinsa ba giingnan ni Kristo dinhi? Usa may ni kadayalog ano man ni Kristo og usa ka tawo. Si Jesus miingon ngadto sa usa ka tawo ug ang giingon niya mao kini nga si kinsa ang walay makasaka nga sa langit gawas katong gikan didto sa langit unya giingnan pag ni Kristo kining tawhana nga susama nga ang tumbaga nga halas giisa didto sa desierto ug si kinsa katong motuo maluwas usab nini usab nga ang anak sa tawo iisa usab nga mao si Kristo, iisa og kinsa katong mulanta og mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing dayon kay gipadala man sa Dios ang iyang bugtong anak sa kalibutan dili aron pagsilot niini aron ang pagluwas kay kini siya timaan man sa gugma sa Dios sa katawhan. Kinsa may giingnan ni Kristo nini baton sa to ebanghelyo? Si Nicodemus. Ya kining Nicodemus Greek name ni siya unya gi-compose og two Greek words. Nike, buot pasabot kadaugan, munang Nico, unya demos, katawhan. So, Nicodemus, kadaugan sa katawhan. Giingnan ni Kristo si Nicodemus nga ang buot pasabot sa ngalan nga Nicodemus kay kadaugan sa katawhan. Giingnan niya si Nicodemus sa unsay mensahes kaluwasan sa Dios nga gipadala sa amahan ang iyang bugtong anak. Gumikan sa dakong gugma, dili aron pagsilot sa kalibutan aron pagluwas niini. Ug mao ni ang kadaugan sa tawo ang kaluwasan nga naambitan sa tawo mo ang iyaang kadaugan nya kini giingon ni Jesus ngadto kang Nicodemus nga nagpasabot og kadaugan sa katawhan. Nico kadaugan, demos katawhan. So you see, ngitsugod ni Kristo, ang krus simbolo sa tong kadaugan na dili ta angay mahadlok sa krus. Tungod kay ang krus gumikan kay naa ang presensya ni Kristo nahimong crucifix kana sa dili na simbolo sa silot. Kana siya simbolo na sa kadaugan, simbolo sa gugma, simbolo sa atong kaluwasan. O sa mga igsoon ko ni Kristo, kana gyud manguros og tarong unya sa atong balay magbutang po tao kading crucifix diya sa atong portahan, diya sa atong altar, diya sa atong kwarto, diya sa mga eskwelahan sa magbutang og kaning crucifix, diya sa atong mga sakyanan magbutang po gamay, unya kana naman kay kana man nagpahinumdom kanato sa matag lantaw nato sa crucifix. Sa cross diin naa ang lawas ni Kristo. Kani ang kalainan sa cross katong kahoy nga cross. Ang kalainan sa kaning crucifix katong cross nga naa ang lawas ni Kristo ato bantayan. Nya sa matag lantaw nato sa crucifix kana man nagpahinumdom kanato dili sa silot, dili kamatayon, apan kaluwasan, gugma ug kinabuhi. So igsoon ni Kristo mao ni ang mensahe nga atong nabati karon nga gipadayag sa Ginoo nato karon pinaagi sa pagbasa og sa atong kasalugan nga nining pagsaulog sa kadaugan sa krus. Wala na ta nagdumdum sa three historical events. Pagkakaplag sa krus pinaagi ni Santa Elena sa tuig 326 sa pagpakita sa krus nga nakaplaga ni Santa Elena human nga gidedicate ang simbahan niadtong September 14 sa tuig 334 ug sa pagkabawi sa krus ni Kristo nga naadtos kamot sa mga Persiano nya nabawi kini niadtong tuig 622 pinaagi sa emperor nga si Heraclio. Wala na ta nagdumdum nining tulo ka historical events. Labaw sa tanan atong gidumdum ang kadaugan sa krus nga mao ang kaluwasan, mao ang kinabuhi ug mao ang gugma sa Dios. Kay ang krus dili simbolo sa silot. Ang krus dili simbolo sa kamatayon. Ang krus sa diyang gilansang na si Kristo kana simbolos kinabuhi, simbolos kaluwasan, simbolos gugma. Ug mao ni ang kadaugan sa krus, ug mao ni ang kadaugan usab natong nga tawo. Nagingon Jesus ngadto kang Nicodemo kining mensahe sa kadaugan. Giingon Jesus ngadto kang Nicodemo. Nicodemo nga nagpasabot kadaugan sa katawhan. Nico kadaugan, demos katawhan. Ngigsoon ka ni Kristo dili ta malimot. Ang krus importante sa atong kinabuhi. Ang krus simbolo sa atong pagtuo. Ang krus simbolo sa gugma sa Dios. Ang krus simbolo sa kinabuhi.
ang krus simbolo sa kaluwasan. Busa angay gyud natong gakso ng krus ni Kristo. Kay pinaagi sa krus, giluwas sa Dios ang tibuok kalibutan. Kita, tungod kay siya nahigugma kanato, og mianhi siya sa kalibutan, dili aron pagsilot, aron pagluwas. Paghatag sa kinabuhing dayon, pinaagi diha sa krus ni Kristo. Pangigsoon ko na ni Kristo, din nila kukutob sa akong pagmamalandong. Atong hinumduman kanunay nga ang pulong sa Ginoo, angay gid nga pamalandungan, angay nga pamation, ug angay o paningkamutan nga puyan Dios kinabuhi. Kay bulahan kayo ang tawo nga naningkamot nga magpuyo sa mga pulong na Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanom daplin sa sapa, kansang dahon dili malaya. Unya tiempo sa timbunga, siya gayud mamunga. Igsuon ugma na usab. Dili da ugma sa Lunes na usab nga igsoon niya tag pagpamalandong sa ebanghelyo sa matag adlaw. Apan sa dili pa nako nitapuson, sa dili pa ko ihatag ang katapusang bendisyon, usbon ko ang akong pagpasalamat kang Reverend Father Nestor Duhilag nga mao ang kura paroko sa parokya ni San Vicente Ferrer diya sa lungsod sa Bonifacio, ug usab ngadto kang Reverend Father Alfredo Fred Malalis nga mao ang kura paroko sa parokya sa Batang Jesus diha sa lungsod sa Clarin, ug kang Reverend Father Alejandro Loloy Balbuena nga mao ang kura paroko sa inahan sa kanunayng Panabang Parish diha sa Barangay Katipunan, lungsod sa Sinakaban. Nagpasalamat ko nila tungod kay sila nagpaambit man sa grasya sa mga prutas, lansones, mangustin, rambutan, kaning lagot nun usab, gabi, kamuti, saging, apin usab ang kaning bugas nga ilang gipaambit nganhi kanamo. Nga kami nganing kaon nalipay, nga kami nganing kaon nabusog, ug gumikan sa among kalipay ug kabusog nahurot na ang prutas nga inyong gihatag, ang bugas pot usab nga nalagaman nabilin, pero salamat kayo sa inyong pagpaambit sa inyong grasya. Ang Dios nga nakakita sa inyong pagkamagyatagon, kanunay gayud nga mobalos ug mupilo-pilo pa niini. So balasan mo sa Dios sa pinilo-pinilo pa sa unsay inyo ang ipaambit. Ngaigsoon ka rin ni Kristo, uban sa pangama, sa tong mahal nga inahan, nga gitawag natong mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Dios unta magapanalangin kaninyo kanunay, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw, mayong fiesta sa kadaugan sa krus, o kay Dios les siempre bendiga.